Gibutiyag sa Bangsamoro Government Conbarm nga hinay ang ilang vaccination rollout tungod kuno sa mga residente nga dili gustong magpabakuna. Sumala sa BARM nga anaa pa lamang sa 12% kung 300,000 katao sa riyon ang nabakunahan, sukad gisugdan ang vaccination rollout sa nasud. Sumala sa spokesperson sa Bangsamoro Region nga si Attorney Nagib Sinarimbo nga magpatawag na og meeting ang Regional Interagency Task Force karong Biyernes aron hisgutan ang mong problema. Gani sa ilang cabinet meeting, gipasumite ang Ministry of Health sa ilang operation plan. Target nila nga makabakuna og 70% o 2 ka milyon ka tawo una mahuman karong tuiga. Usa sa ilang problema ang mga lagyong isla ug kakulangon sa pagpursige sa mga LGU ug ang pagdawat sa kaigsuonang Muslim sa bakuna tungod sa mali kunong tinuuhan nga gibawal kuno kini sa reliyong Islam. Challenge na pinresent ng Ministry of Health ay yung geography ng mga island provinces, yung acceptability ng vaccination sa general population natin, and then yung mahina na drive ng mga ibang local government units.